Handumana na. Maminaw na ta. Handumanan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking di paminawan ni ining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Crispin. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, ililigtas kanya. May sasagot sa dalangin. Ano pa na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Seattle, Negros Oriental. Nga tumatatampo, nagdasingan ka, Crispin. Dili lagi ko musayaw. Iya, boy. Ang gusto ba mo tawanan nga ilang nagipugos ang babay? Hoy! Ang sablay problema mga part. Inyo mo nagipugos ang babay. Ay, sayaw rin, Bert. Active kayo. May mo ba? Ayaw na ninyo pugos ang babay kundi siya ganang mo sayaw. Ano pa hilabot, Bert? Manglabot di ko. Kini na maayon yung gibuhat. Pagkita na mong laing babae nga inyo isayaw. Agi, kundi kayo mo patuo, manawag kong tanod. Bert. Ikaw na, Bert. Ikaw na. Ikaw na. Salamat sa pagtabang nimo nako ha. Okay ray. Ayaw na to ko na una. May rakit ng butanga. Kung saan mong pangan? Janice. Crispin? Pwede ka na kung iya to niya. Pwede ra. Uy, pero hero di ka gaw. Ang lakas loob lang gutong ako gaw. Kaya naluoy sa babae eh. Saon? Ang wa man mo kalit gabi eh, good. Ay, naramig ila-ila nga chicks eh. Mga nga, gibiyaan ka na mo sa daplin. Hinoon, wasa kong magmahay, nga inyo kong ibiyaan. Kaya nagkaila mi ni Janice. I love you, Janice. Crispin. Muna itinuod, Janice. Bisan tunog bago lang ta nagkaila, pero may special nga feelings ako nimo. May chance ka ko nimo. Nganong mulimod man ko nga sa tinuod lang. Ganahan sa ko nimo, Crispin. Kung mauna, uyab na ta. Oo, Crispin. Gidawatan akong imong gugma. Salamat, Janice. Janice, mananghili ko nimo. Unsa man na? Madtugog kuan, Zamboanga. Ha? Magod sa mga dito? Mangita ko trabaho dito. Kuna nilang dekes negros mangitag trabaho. Isod kayo mangitag trabaho din eh. Ato lang ko sa Zamboanga kay nampwede nga kaila dito god. Ilang kong tabangan nga makasudog trabaho. Sugot na. Wa ko'y mahimo. Mao man na imong gusto. Ayaw pang itaglain dito ha. Hindi ka na mahimo kay labay yun ka. Salamat, Crispin. Ah, I love you. I love you too, Janice. Salamat yung taong yung nakasuod ng kong trabaho din ni Zamboanga. Malipay ito siya ni Sinig. Kibaw niya nga may trabaho, no? Mayo hinuon kay nakatrabaho na day ka diha. Malipay sa bitaw ko nga nakakita ni kong trabaho din, day. Amping diha ha. Ikaw sad, amping niya, ha? O, pabutang akong pagbalik. Sa Miss Janice nga, di naman mo reply sa akong text niya.
Manawa ko sa kong igagaw, be. Mangutaan ako ba ni Janice? Awad na, uy. Burot na. Ha? Unsay burot? Namapos na si Janice lain. Unsagaw? Pasayloan lang ko, Crispin. Anong imo nagibuhat ako, Janice? Anong imo mo kong ibasagitan? Natinta lang ko lain, Crispin. Unsaon layo ka manggod na ako. Layo. Kita ni gibuhat, oy. Kasbo na ako. Pasaylo ako sa kong gibuhat ni mo. Kuyawa na ko eh. Abi na kong kinsinngita na ko na. Ikaw mo na nigaw, Crispin. Kung saan ka naabot? Karon bagad gaw. Nihawa na din kasi mong trabaho. Oo, kaya gilaay ko dito eh. Si Janice ang perming masud sa una-una gaw. Na, kalimtin na tos Janice, oy. Pangitaglain. May kagapabay diya. Ilubong na tos kalimos Janice. Kay watoy ayo. Ha? Mularga kag dumagete? Oo ma, adto ko dito manimpad. Kamito na ko ning akong lisensya sa pagkagwardya. Oh, ikaw good. Ha, sige, pag-amping dito, ha? Salamat din tayo kinakasunod ng trabaho din sa Dumaguete. Hi! Ikaw tong bagong gwaradya din, hi? Oo, ma'am. Ganahan ba ako ni mo kay buutan kay kaugnahon? Ha? Kasi na yung first name ni mo. Crispin. Ako day si Renilyn. Gwapo sa ni Rinilin da. Suwayan akong panguyap eh. Tinood Rinilin? Imo na kong gisugot? Oh, Crispin, uyab na ta. Rinilin. Crispin. Rinilin. Lin, dugay na kita nga nakauyab. O, pila na sa kayo nga may nahitabo na daw. Magminyoan da. Unya kaya na ka ni mo nga motukod og pamilya. Kuyo, uy. May trabaho ba ko? Ikaw, good. Sige, magbinyat ta. Nasaan ni sa Rinilin? Sige, magkatawang na tubang siya silpong. Day! Unsa ka day? Wadong oy, nalingaw ko sa salida nga akong gitanaw. Day, mo trabaho na ko ha? Ang bata niya, di ba na? Ako rin bahala ato dong. Ako rin kuhawan silang mama karong taon-taon. Dong, manangit unta ko nimo. Unsa man na, day? Muadto ko sa akong igsuon dito sa Cebu. Ha? Mag-unsam ka dito? Manrabaho ko. Day, ang niya ang atong anak. Dako na magunas dudong. Pwede naman na ibilin sa ilang mama. Sige na, dong. Aron sa pamakatabang pa nimo. Sige na lang eh. Salamat, dong. Gandog ni sugot makagamo adto sa Sibong imong asawa. Nganon day nang? Ako di unta ko angay nga manghilabot ninyo kay silingan bayata. Pero naluoy man ko nimo oy. Ha? Nganon day nang? Pero may akong maabtan si Renilyn nga may kaistorya nga lalaki. Ug ako patong nadunggan nga magkita sila sa Cebu. Unsa? Ug klaro kaayo nga uyab to sila kay mag I love you man. Og Jumar ang pangalan sa lalaki. Kinuo ko. Kapuyas biyahe. Nabalik ko lagi ka day. Ibalik lang ko kay wa ko'y kasudan og trabaho dito sa Cebu.
Kanya tagbaw gud ka uban si mong laki? Ha? Naunsa ko yung si Lucky, uy. Ibaw kre. Kadili pagpanarbaho ang imong tuyo dito sa Cebu. Kung dili gusto ko makikita si mong uyab nga si Jomar. Crispin, Mao day no. Mao day nga may higayon nga malipayon kay kang makatubang si mong cellphone. Kaya ang imo ditong laki ang imong gikastorya. Dong, Anong imo magibuhat ako day? Wa man unta ko mabinuang mo. Nagtinarong ako sa kong pagkabana. Pero anong imo mo kong binuangan? dong pasaylo ako. Di na ko muusap sa akong gibuhat. Sa mong gibuhat ako. Gusto na ka na kong buwagan. Dong, ay nagbuhat ah. Di ta magbuwag. Atagi kong laihi kayon. Pasiluan lang ko. Tungod kay may anak man ta. Duwaton na ka. Huwag kalimtan ako ang iyong gibuhat ako. Basta day. Basta isaan lang yun. Hindi na ako magbinuang ako. O dong, ako nag-isaan ni mo. Hain ni si Rinilin o si Dudong Crazy Van? Wa man dinis ba eh? Ah. Nak, din mo. Ay, namigilakaw dong. Din man. Naon mi pa, kuya na mo si Daddy Roland. Kinsa ang rulan? Ako magong amigo dong, nagtrabaho da sa unahan. Ganahan mo gud kay siya ni Dudong Chrissy Van God, maong gipadadi niya. Unya, gilibre mi kaon. Oh, mo ba? Day, lutuan ning akong gidao. Pamas mama dili pa. Oh, timeless mama ni mo. Namang ko to siya paliton. Ma, nakidangan lami pa. Di ano mo. Unsay buti mo sa buti ning imo pagsuka-suka, Daniel? Oh, dong. Mabdos ka unsa? Oh, dong. Duha ka badlis ang nimarka sa pregnancy test. Ang buti pasabot, positive. Mabdos ka. Dong. Dugay na nga way nahitabo na to. Kay busy ko sa trabaho. Karon mamutahan ako ni mo, day. Kitsay amahan si magsapak. Crispin. Ay, operahan ako po. Kay sakit. Kitsay amahan sa imong gimabdos. Si Roland. Kung mao, imo giday ng uyab ka ng Roland. Oh, bago na ko siya kuyap. Tawag sa mga! Wala ka higayon nga imo kong gibuang! Dong, pasilo ako. Dong, unsa ni mo lang pasil. Dong, maluoy ka. Maluoy ka. Ayaw ka pati. Ayaw. Di ka patyon. Katungrulan akong patyon. Ayaw nagbuhat ah. Kung makapatay ka, mapriso ka. Makunsa mo na itong anak. Sabay-saan ako sa inuong anong gisalutan na kung nigil. Dong, pasilo. Alam mo sa kong gibuhat ni mo. Duha na kahigayon na eh. Duha na kahigayon nga nakasakan ako. Sa uran ni mong sagi pasayo, tika. Pero karon, karon ako papasayo. Pahawa din eh. Pahawa din eh sa tugiboyan. Upag-upan maturulan. Kay daming tanong. Mayo na lang gani kayo nakapugong pa ko sa kong kaugalingon. Uwan ako pangitaa si Roland upat yun. Sa pagkakaroon, padayon lang yapon sa pagtrabaho ang ako pangita isip gwardya. Ug bahin kang Rinilin, sa akong nasayran, wa manubag si Roland sa iyong gimabdos. Og kung kinsa tong gusto nga maghigalan ako, mao ni ang akong Facebook account, Crispin Abio. Dinhin na lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.